RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingat man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dili ako suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Guying. Hingkod ang pangidaron. Ulitaw. Pero may uyab na ko. Usa ko ka security guard diri sa Ormoc City. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong problema sa pagkatuog. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gaw, kinsa mo nung kuyo gapon? Gahapon ba? Lain sa kitog naong gaw. Unya, mubok pa siyog buhok. Di ba nga taas mo tog buhok ang uyab ni mong katong kisingan to, Giselle? Nagkaputol siya buhok gaw? Aw, mao siguro na usab ang naong nga to. Ha? Pero, tiyabihon mo tong bayhan na gaw? Nanambog na si Giselle? Ansa? Teka na ni mag-istorya gawin. Basin may makadungog nato nga nagsulti ta. Ha? Musulti noon ni Giselle. Ay pa, kinganon di eh. Ayay. Gusto ko sa kong duda gaw. Nagduda ka naman di ay. Dakan pagkikag-istorya. Nasa ato pa. Oo. Oo na. Lain to na akong uyab. Napangas ka. Nga na nang uyab ka maglain gaw, nga naa naman kay uyab. Kagwapang Gisela. Samang ka eh. Di ta lalaki anak kung usaray atong uyab. Unsa? Anak din na? Ay, babay ako nga. Kailasa mo ni Giselle. Friends mo. Kasi ba yung musulti ka ha? Uy. Gaw, nga ano man taong gilisan man ni Mos Giselle lain, uy. Kilisan good. Waman. Gipunan lang. Unsa? Oy, Goyeng, may lain man kuno kang uyab. Ha? Sus, kinikid si Kau Efren eh. Itabi gini mo ma? Oh, may gaani kay ako'y gitabian. Dili ang imuhang uyab. Sumbagan ko gini siya kung si Giselle na iyang sultihan. Naunsa man in taon ka? Kamao naman ka magbinuang og babae do. Kabuhutan ang Giselle o niya imong binuangan. Mama sa day. Nag-explore man ko ma. Ha? O sa explore Isuway ba? na nako. Kunon si feeling sa duha ang uyab. Nindot man di ay. Unsa? Exciting kay ma. Kay ako mang i-schedule ang pagpamisita nila. Aligri lagi kayo. Exciting lagi. Ha? Dangkol ba ba? Nga basi magkadungan sila nga
manginahanglan ako. Uy, ginoo ko. Hoy, paminaw, hagoy ang paminaw. Nagduha-duha kag uyab, no? Na, matunga kig yung tawana ka. Dong, kuno na kay gusto anang Giselle. Pagbuwag mo klaro, oy. Ayaw yung taon na sig binuangi. Kay kaliwat bayan na sila og mga mamamarang. Unsa ma? Di ba, tagadapit man na sila sa ilang ester. Na, daghan ang mamamarang dihang dapita, oy. Og usa na ang mga kaliwat anang Giselle. Ang mga apuhan nin taon ni Ana. Tuo man taon ka ana mo eh. Computer age na ron, wala na ron. Na, ingna lang gid ko anang wa na'y barang. Ngano gumawa na kunaapan ng ilang kaliwat. Ha, masuway ka unya ha. Wa man gani siguro nga kanas Giselle kamaunang mo barang. Unsa? Di gi ko motuo niya ng barang-barang. Kung naman na sa unang panahon, sa una ra to. Og wa na karon. Mao nga padayon ko nga naglumpong og duha ka uyab. Apan, ingon pa nila, nga way aso nga makumkum. Nahibawaan gid ni Giselle ang tanan. Ug unya, Nga nang nakahimo ka maninin ako, Guying. Nagmatinod-anon manunta ko nimo. kuan ka lang, Giselle. Mura ni mo'y kasulti, ha? Ah? Kuan ka na? Pasaylo ako, Giselle. Magod ka ng... pasaylo ako, pero... Ikaw man ang kumahal. Ikaw man ang love na ko. Kuan lang, natinta lang ko. Linyas mga lalaking bakakon. De, Giselle, Maugid mo mga palakiro, oy. Natinta lang na yung rason. tinuod bitaw. Ikaw nga kong mahal. Ikaw nga kong love. Kung tinuot pang mahal ko ni mo, Guying. Dili ko magkahimo anak na ako. Mong magmahay ka ra unya ini mong gibuhat na ako, Guying. Magmahay ka ra. Ha? Wa na, mao na to. Barangon ka na atong kanahana ka. Ay, lagi tuo niya na mo eh. DJ barang. Nanon niya, sa may nahitabo ni Moron nga, gibuwagan naman kang Giselle, ha? Oh. Mo na naka-advantage kung duha ang imong uyab ma. Murag ligid sa truck ba? Doon ay reserba. Guyeng, Oh, ngano ba gibuwagan ko niya? Napa man si Annalyn. unsa? Annalyn ang panganan ng ikaduha ni mong uyab? Ano man ko? Di man ko magkatug. Saan ko orasa ron? Gabi na kayo. Kanina rin ko nagdisok-disok din higdaanan. Di ko makatug. Huwag ko bati ito ka. Nga naman eh. Unsa? Mao na ma. Tibok gabi kung way tug. Muchuti para ba ko ron? Sakit pag akong ko. Mauna na dong. Kuy, ato tagtambalan na Guyeng. Kay pasinog gitinuod ka sa imong uyab. Unsa ma? Oy, gipanagkod ka man og babae. Unsa? Hasodon yung kaanin niya do. Dihe yung kaanin niya pagkatulkon. Unsa? Matay lagi mo tuo ba ko og mga ingon ni ana? Anang mga patuo-tuo sa mga katigwangan? Mao nga nagpadako ninyo og suwa kay nahibaw ko nga may tinuod yun nga hinungdan o diferensya sa akong panlawas. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dili ko makatuog og maayo. Unya bisan wa ko'y klarong katuog, di man ko dukaon. Unsa may tawag ini? Mao ba ni ang ilang giingon nga insomnia? Ikaduhang pangutana. Magsakit na lang ang akong uo sa pagpaningkamot nga makatuog ko.
Apan lisod gyud. Dili gyud ko makatuog. Dili ko dukaon. Kini pagsakit sa akong mao ba ni ang gitawag nga migraine? Magka-migraine ay ning kuwang tastog? Ikatulong pangutana. Nagpatambal ko o binisaya ba? Ang ingon sa tambalan, kay gipanagkot man kuno ko sa akong uyab nga akong gibinuangan. Tinuod ba guna? Ikaupat og katapusan. Unsa may akong buhaton aron nga makatuog na ko og tarong. Kay kung makatuog ko, gamay ra, putol-putol. Unsa may tumaron o kauno nako aron nga mabalik ang nindot og straight na akong pagkatuog. Palihog tabangi og tambaki ko. Kini ang akong suliran, Guyig. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anen na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, ako motambag sa mga problemang punto medical, usaman ako ka psychiatrist, ako motambag sa mga problemang psychological, emotional ug behavioral, ug tungod kay usaman ako ka drug addiction specialist, ako motambag sa mga problema may tungod sa ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Sorry kayo, bisan pa man og naay mga kakulian pero padayon lang yapon kami mangitag pamaagi nga makapadayon sa pagserbisyo kaninyo sa kahanginan. Akong partner sa ato ni Ellen Agyoy kwansad importante kayo nga giatubang sa karong mga panahon na so dili sa makauban karong adlaw, no? Gikan ko long vacation so for the past days, for the past weeks, puro legal ang mabati ninyo, no? Nagbakasyon ko, dugay-dugay. So naning balik na ko karon padayon sa atong programa sa kini nga akong suliran. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga allow your brokenness to open a passage in your heart. Wa manggoy sayon aning kinabuhi puro manggoy nilisod, no? Nagay mga panahon nga madismaya ta, madiscourage ta. Pero padayon lang gihapon ng atong mga katuyuan aning kalibutan. Whatever you do is for your happiness, mahappy ka, go. As long as it is not against the law. Okay? Mayong pagpaminaw di ay, no? Di ako inatubangan diri. Mga taga Sulop, Davao del Sur, no? Si P. Arcelias, Iberus, Arcelias, Iris Azuris, Ezekiel Giniston. Sa Mistro Torre Laranya diya sa Binabag, Pinamungahan, Cebu. Ang atong mga listeners abroad, si Tismel Caballero Barliso o si Melanie Kimpan Albero, no, diya sa Dubai. Maayong pagpaminaw diha, no? Ang mga taga Ormoc City, bago lang ko dito sa Ormoc City kay diha mo pug kumusakay going back to our to my hometown sa Sugod, Southern Leyte, no? Maadjong adlaw din yung tananda sa Sugod, Southern Leyte, no? Hinaot ko nga okay ra ang atong mga ning file o certificate of candidacy. Good luck to all of you, no? I hope nga hapsay og malinawon kining atong maabot nga piniliay karong sunod tuig. Alright, so nga itong magtatapo karong adlaw si Guying, 25 years old, taga Ormoc City, no? Single ni siya, may tungod kini sa iyang mga problema sa murag pagkatulog ba niya, masa nabati ito sa drama. So unang pangutana ni Guying, dili ko makatulog og maayo. Unya bisan wala ko'y klarong katulog, dili man ko dukaon. Unsa may tawag ani? Mao ba ni ilang giingon nga insomnia? Well, Guying, kining insomnia sa medical term which means dili makatulog for some reasons, no? Ako lang klarohon na. 25 years old ka, waka ka nagsyabu, Guying. Ako, murag joke pero murag tinood, ha? Kaya daghan ko mga pasyente nga, di makatog, besag pila ka adlaw ay tulog-tulog pero naka-drugs, no? Hopefully, dili ka usan nila, no? So, daghang mga reason nga nung dili ka makatulog o dili ta makatulog tarong, no? Daghang kag ginahuna, you are
kaning nagtake kag mga something dili makaduka, unsa may mga dili makaduka kaning coffee or anything nga naay caffeine, no? So dili gyud ka dukaon ni ana kung mag-take og caffeine, no? O kanang akong balikon kini mga nagasyabo, dili ni makatulog sila, dili siya mupil og tulog. Sa pamalaing rason ngano nga dili man ta makatulog. Ang ka stress, anxious, no? Or uncomfortable ka sa imong ikatulgan, ha? Nagambag mga bedbugs na, dagang lamok o saba ba tungod kay duol ka og highway or nabari karaoke diha nga magbuntagay halos og patukar, siyempre madisturbo ka, no? Unya akong balikon o baka nagtake og mga alcoholic drinks or caffeine or diwa ba kay mga psychological problems, no? So sa akong pag-practice diri sa Sugbo kay mao man ni kasagaran nga mga reklamo sa akong mga pasyente kay psychiatrist lagi ko. So murisita ko ani nila og mga tambal para nga mga kurhian nga nganong di sila makatulog. Murisita ko mga ako lang hinganlan di siya on the air, but I'm sure dili mo makapalit na ni without the doctor's prescription nga yellow pad. Kining gitawag na mog Zolpidem or Stelnox, Ambien, Benadryl, mga benzodiazepine nga mga tambal like Librax, or rather Librium, Ativan, Valium, Cyanor, or mga antihistamine, no? Makaduka sa ni mga antihistamine like kining mga Hismanal, Cetirizine, makaduka pag na siya, no? Makaduka na siya, no? So ang sakto mga natong tulog yun is 8 hours plus minus, no? Kaya ingon magutong among maestro sa among pag-eskwela nga ang para kuno nga nindot ang atong kinabuhi, atong balansihon ang pagkatulog, pagtrabaho ug paglingaw-lingaw. Di lang po kay permira ka naglingaw-lingaw. So 8 kay tulo man ka 8 ang 24 oras, no? 8 ka oras ka maglingaw-lingaw, 8 ka oras ka magtrabaho, 8 ka oras ka matulog. Okay? So kung ingon ani ang imong problema, akong balikon kining you do light exercise. Unya you may take katong akong gipag-inom mga tambal, unya minimize intake of caffeinated drinks. Unya kung mahimo lang minimize sitwasyon nga maka-stress sa imo kay maunay posible nga usa sa mga hinungdan nga nung dili ka makatulog. Ikaw naman pangutana, magsakit na lang ang akong ulo og paningkamot nga makatulog ko apan lisod gyud ko dukaon. Kining pagsakit sa akong ulo mao na ba nagitawag og migraine? Naka-migraine ba di ay ng kuwang sa tulog? Of course, no? Kay kita magod mura mo tag cellphone, no? Kinahanglan ta matulog para ma-recharge ta. Para cellphone malubat na isaksak na nimo sa outlet, no? Na i-charge na nimo. Kita pun tao para ma-charge ta, matulog ta. Ngano matulog man ta? In order to maintain our homeostasis, para ta ma-recuperate, para ma-recharge, para ma-replenish ang energy spent for the rest of the day, for the hours ka nag-work ka, no? So kining migraine, this is a medical term which means nga naay abnormalidad sa sirkulasyon sa dugo diha sa atong head area, no? So duhara ko man kuno ka hinungdan nganong mosakit ang atong ulo, mulabad ang atong ulo, migraine o stress. So kung balikon, migraine na mga abnormalidad sa particular sa dugo sa atong ulo. It could be either due to trauma, blood clot, infection, lesion, or unsa na may makabarada sa daloy sa dugo sa atong ulo. Ikatulong pangutana, nagpatambal ko ni ani sa Binisaya. Ang ingon sa tambalan kay gipanagkot man kuno ko sa akong uyab nga akong gibuwagan. Tinuod bagyo na. Purbida. Dili po ko maingon nga wa to mag-correct ang Binisaya kay daghang mga suko nako kay balo ko das urmok guys ang gari diha sa among lungsod sa sugod daghang mga tambalan diha nga maaligi po yung mga abilidad nga musulbad sa mga problema sa tao. Pero ako magud medical doctor mo ko murag maingon ko nga layo ra ni tinuod ingon ani, no? Kaya igibuwagan nimo ang imong uyab. Kay nanguyab kaglain. Di siguro kuha na sa mga una-una kuan kanang guying. Naagyo kay inonta katong gipahingan la nimo nga katong mga hinungdan nganong na di ka makatulog, no? Maybe under stress ka. Basig bigsikag unahuna ni ani, no? Ayo na lang tagda, no? Dili na siya wala siya scientific basis, no? So
ikaw may buwag sa imong uyab, panay na po kay rason, basig na nakita nimo nga kuyog-kuyog po lain, mas maayo pa ng buwagan ng daan kaysa imo ng asawa, nya diha pa mo kuyog-kuyog lain, lisod na, no? So, ikaw pat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton aron nga makatulog nako og tarong, kay kung makatulog gud ko gamay ra, putol-putol. Unsa may tumaron, mao ta akong pahinganlan, na makabalik kag akong pagkatulog, no? Daghang kong klase sa dili makatulog na ay dili good makasugod og tulog, no? Dapoy mga tao nga dili maka-maintain sa tulog. Mu-wake up sila sa midnight or early morning, di na makabalit og katulog. Namawala na dili na maka-maintain sa ilang tulog, mo atog CR, di na makabalik og tulog. Unsa may mong buhaton para makatulog ka? Kadtong mga tambal nga kung pahinganlan nya, kung you may take milk, no? Ayaw pag-take og coffee. You may take milk. Why? Because kanang milk manggoda sa tryptophan. Unsa man ning tryptophan? This is one of the essential amino acids nga maka-induce og sleep. Basig depressed ka. Maybe you need to seek professional help, no? Kay usa mas mga simptomas sa mga depressed nga mga tao kanang insomnia o dili makatulog. So you may see a doctor diha sa Ormoc, no? Naaman silang Benjamin-Go, maganaan man. No, sila Priscilla Hilboy, maganaan sila diha, mga psychiatrist. Ako amo ning mga graduate sa Vicente Soto, no? Center for Behavioral Sciences. Wherein ako dugay ko may hipi diha, no? So regards ninyong tanan diha sa Ormoc ni Pastor Tito Cabardo, no? Nga to mga masahista diha sa terminal sa Supercat o Oceanjet. Salamat na kayo kay nagpamasahe ko. Sulti-sulti lang ako. Ingon to ko sa kamasahista. Dok, ikaw si Dr. Rene Obra, Dok, no? Kung nung kailan mga kayo, sige magpaminaw ni mo. So, salamat kayo sa inyong masigig paminaw na mo diya sa Region 8, no? Diya sa Ormoc. O mga diya sa kanang geothermal power plant na to diha, no? Atoy akong naila-ila sa matong akong listahan oy. Nakasakay na ko sa barko, taga diha ko na silang dapita diha sa Ormoc City. So once again, ako si Dr. Rino Obra. Ako magningkamot ra gyud, no? Bisan pa man og naay mga kakulian nga makapadayon sa pag-alagad kaninyo, makahatag og solusyon, tubag, kahupay sa inyong mga dili mayong debate. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat o maayong